Hiking ba ang buot ninyong adventure karong weekend mga kapuso? Dunay pasilip ang atong kapusong nature lover sa iyang challenging hike sa Mount Capistrano sa Bukidnon. Ato kanang silipon dinhi sa May Mindanao. This is the Mount Capistrano. Mga kapuso, tara ubanta, manakad diri sa Malaybalay City, Bukidnon. Si Mount Capistrano usa sa mga ilado na hiking destination. Tungod sa iyang rocky paths, nindot nga rock formations ug ang iyang halapad nga view sa palibot nga lugar. Kinatawag pud kini siya og Mount Panasihon or full of limestone. Naay pagkataas nga 674 meters above sea level kining si Mount Capistrano. Maong di mabalaka kay minor hike lang kini siya. Perfect kaya ni siya sa mga na-experience nga hikers ug trail runners tungod sa mga challenging nga mga trails. Sa sugod sa trail, kailangan jud nimo taas nga preparations ug i-condition ang imong physical kay tungod sugaton dayon mo og pasaka nga agyanan. Maong mga kapuso, bago mo saka diri, kailangan jud nimo mag-jogging o uban pa nga pagpangandam para makondisyon ang imong sarili. Sa pagsaka, makita nimo ang dagko nga bato padulong sa pinakataas. Makita pud nimo ang cross nga usa sa station ug ang dako nga cross inigabot sa peak. Bago maabot ang pinaka-peak, diri na ang challenging o exciting part. Ang mo-climb sa dagko nga mga bato. Worth it man pod inigabot sa peak tungod kay makita jud nimo ang kanindot sa lugar. Pati na ang mga rice fields ug ang makahingangha nga Mount Kitanglad ug Mount Kalatungan. Mao kini si Mount Capistrano. Puhon na pud mga kapuso. Kita-kits sa sunod nga laag. Kini si Daniel Jurmelesio and this is my Mindanao.